Hapon, mga brothers and sisters. Amen. Ako di ay si Domingo Pakibot Jr. Usa sa magpamimbro sa CFD. Ang akong, sa dili pa ko magsugod, mga iusap ko sa presensya sa Diyos para iyaha kong dagan sa akong mahatag karon. Salalan sa mahal sa anak sa Diyos, sa Espiritu Santo. Pangitan kong mga tagayin pa ako sa nasa sa Espiritu Santo. Ang simbahang Katoliko naghatag o usa ka pribilehiyo ang Ginoong ang Langitnong Amahan nagpribilehiyo ni Jesus Christ nga maoy mag luwas sa tanang katawhan o si Mama Mary maoy gihimo niya nga sa kubanan para kang Ginoong Jesucristo. Kay ang Immaculate Conception kasagaran sa uban nga mga relihiyon o ang tanan gid nga relihiyon gawas lang sa simbahang Katoliko. Nga mao ini to ni Mama Mary o ang mga relihiyon wala gid mo to nga si Mama Mary inahan sa Dios. Ang una nilang pagsupak mao kini. Dili tinuod nga si Mama Mary walay sala. Kay giingon man sa nahisulat nakasala na nga walay usa nga matarong Roma 3:10 gipunan po nila Lucas 1:43 si Maria nalipay sa pag-abot sa iyang manluluwas busa klaro kayo nga si Mamiri adunay sala kay niila man og manluluwas mao ni ilahang mga pagsupak gipunan pa gyud nganong namatay si Maria kung wala pa siya isala nga ang kasulatan nagaingon man nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon mabasa siya sa Roma 5:12 ang unang pangutana nila o ang unang pagsupak nila ang tanang tao doon nagyoy sala kay mabasa magina siya sa Roma 3:23 apan nagingon pod usab kani nga balaod general apan ang usa ka balaod aduna gina sa exemption bisag gani sa balaod sa kalibutan matag balaod aduna gid sa exemption giingon usab diha sa balaod general nga si Mama Mary na exempt na daan ining balaod nga general nga tanang tawo adunay sala gigawas na siyang daan sa naapasiyat sa taguangkan sa inahan ni Mama Mary si Mama Mary gihinduan na daan sa sala gani nagpiesta na December 8 mangalina ko ako masayo Immaculate Conception sa pagpanamko na ni Mama Mary dayon ang ikaduha nilang pagsupak mo ang Lucas Maria si Maria nalipay pag-abot sa iyang manluluwas so duha man ka klase ang pagluwas una ang gitawag og redento resto revita but pasabot ani ang tawo dunay sala nga human na kasala ang usa ka tawo giluwas siya giungkat gikan sa kaaway mga mao ang yawa so but pasabot kung kita duna tay ato ang sala kita nga mga tawo aduna tay nasakop ta sa balaod general nga makasasala tandaan sa wala pa ka mahimo nga mahimugso. Og ang ikaduha nga kuan, ang ikaduha nga gitawag og redento reventiba. Gipangandaman ng daan sa grasya aron dili siya mahulog sa sala. Mao kini si Mama Mary. Mabasa kini sa Roma 8:29-30. Si Maria giluwas ng daan sa wala pa mahulog sa lapok sa kasalanan kay gipuno naman siya sa grasya sa Dios Lucas 1:28 og si Jesus mao ang grasya sa kamatuoran aduna lang ko
pa kuha na ni sa kuha lang ni kay mahor man yang ima mo buo man. So si Mama Mary ang pagkatao na to sa paghimo sa Dios sa kalibutan, ang pinakanindot nga gihimo sa Dios diri sa ilawom sa kalibutan ang tao. Pinakapinili gini ang tao kay susama kini sa iyang panagway kay suma sa paghimo niya. Mabasa nato sa Genesis nga himuon nato sila sama sa atong panagway. So ang paghimo sa Dios dili lang siya, daghan sila kay sila man himuon nato daghan sila. So mahug na kun ani ang internet Trinity. So tulo karon ibalik nako sa akong konsepto nganong giingon nako nga ang tao may pinakanindot nga gihimo sa Dios tungod kay susama sila sa panagway. So sama ta sa panagway sa Dios bisan tulog sila, gwapo man sila, kita mo medyo gwapo ta gamay lilipon kay tanto gwapo. Karon tungod sa ang mga tao, ang si Adan ug si Eva na nasupak sila sa gibalaod sa Ginoo nga dili ipakaon ang mao nga prutas. Pero wala pong susguti ang prutas. Kung sa itong prutasa, kung sa ingaan na ito, pero ibalaon lang na dili ipakaon ang bunga sa prutas o bunga sa kahoy. Dahil gisupak man nila, subot pasabot, nakasala ang mga tao. Apan pagpakasala ni Ana, ang Dios gusto gid nga mahiusa ang tao. Kung pagbalik niya kay naputod man ang kahiusahan ini gubikan sa pagkaon niya sa prutas sa kaalam. Karon ang tima ani ang nakasala o ang nagwagtang sa ang nakabugto sa kasuod sa Dios o sa tao, ang babae may unang hinungdan o ang kahoy. Karon nahilayo na ta sa Dios, gumikan kay nakasala ang babae o ang kahoy. Akong ipaubos pagbalik, giluwas po usab kita sa babae o sa kahoy. Una, ibalik na ko sa akong tema, si Mama Mary mo'y gihimo nga instrumento sa Dios para sangkuban ni Ginoong Hesukristo nga mao ang babae kay nakasala. Ug una, ang babae man may nagtintal sa lalaki aron sila mahibuwag. So ang babae giluwas pud sa babae. So si Mama Mary babae, si Eva nga nakasala babae, giluwas, nasulbad na ang problema sa babae kay naa naman si Mama Mary. Ikaduha, ang bunga sa kaalam kay naa man diha na prutas sa kaalam. So si Kristo gitawag mo pud og kaalam. So si Kristo mao ang himong bunga ni Mama Mary para sa katawhan. Ikatulo, ang kahoy. Ang gisgutan man kahoy, bunga. Ang ikatulo, ang kahoy unta kaila tong sa tong kahuya ang gi kuan sa tong kahuya ang gi dili ato kay wa ba na malista sa Genesis? Kahoy ra. Kahoy. So kahoy. Ang sala gikan sa kahoy, giluwas pud sa kahoy. Ngano man si Kristo nagpalansang sa kahoy haron pagluwas sa mga sala sa tao, nga gikan sa pagkaputod iyahang gibalik, iyahang giula ang iyang kaugalingong dugo para pagbalik sa katawhan ngadto sa Dios. Mao ni nga si Mama Mary usa siya ka babaye nga balaan nga angay gyud nato siyang pagadaygon. Ug angay nato nga pagkumanon ang ilahang iyahang gibiling nga rin nga kanang rosary, holy rosary. So mga kaigsoonan, ang nahisgutan diri sa Immaculada Conception, ang pagbuo, pagbalik sa katawhan nato kang Mama Mary gikan sa sala sa babay, isulbad sa babay, sala sa bunga, gisulbad sa bunga nga mao si Kristo, sa kahoy gisulbad usab sa cross nga mao na ang cross nga atong nituokot nga dunay Santa Cruz, manadunay pista sa mga Santa Cruz, o dunay pista ni Mama Mary. Kay si Mama Mary maoy
inahan sa atong manulubos. Taas pa po ang ulas. Taas pa ba? Sige lang. Magtamungan na siya mo. Akong pamatud-an nga si Mama Mary usa ka putli o walay buling sa sala. Mabasa na ko siya sa awit 4:7. Maria, putli o walay sala, buling sa sala, sa tagna ni Solomon, o sa Espiritu Santo, putli o walay buling sa sala. Muna mga kaisunan ko si Mama Mary sa pagpakatao pala niyang daan. Gilimpyohan na siya daan sa Diyos. Gilimpyohan na siya daan sa tunangitnong amahan. Aron mo isang uban ni Ginoong Hesukristo. Kaya ang kaalam, dili man mo puyo. Kung dunay gamay buling sa sala, ang usa ka butanganan ni ini. O nadako o sayok gid kayo ang uban nga dili motuo ni Mama Mary nga maoy inahan sa Diyos. O sayok pod sila kayo nga si Kristo ilaharang baratuhon ang uban nga sekta nga dili Diyos. Daghan man ani ang nagkuha nga si Kristo kuno dili Diyos. Sumala. Ikaduha, pamatud-an ako kasi Mama Mary gihinluan ng daan sa wala pa siya gipanampon sa iyahang ginikanan. So wala gid siya buling sa sala ni bisag gamay. Kaya gihinluan na siya sa Dios daan. Si Kristo mao ang kaalam o ang gahom sa Dios. Mao ni siya ang pruta sa kaalam. Kung ato siyang ikuan ba, ang kaalam, gidili ito pagpakaon ito ng prutas, kay kaalaman siya, mahibaw sila. Pero si Kristo, mao ang kaalam, mao po siya niluwas dito sa katawhan, mao kita. Mga eksunan ko, mao lang niya ko ipambit ka ninyo, kabahing Mama Mary, kay murag, taas na. Dagang salamat, may hapon mong tanan. Okay, 6 minutes.